kaigsunan. Salamat sa makausa. Nakigayon kita sa ah, abli sa atong page, no? Aron nga makadungog sa kita sa pulong sa Ginoo sa atong Bible study every Friday. So niining kagabion kita magkamalandong sa pulong sa Ginoo, kita magatuon sa iyang pulong aron kini makahatag kanato og giya sa atong makinabuhi, malig-on kita sa atong Kristohanon nga pagkatao, ug ingon man makapadayon kita ngadto sa unahan. Diin ang Ginoo nagatawag kanato gikan sa kangit-ngitan ngadto sa iyang kahigulungang kahayag. So maayong gabi sa tanan nato nga mga kaigsunan, atong mga kaila, atong mga higala, atong mga kaigsunan sa gawas sa nasod, ingon man dinhi sa atong lugar sa Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Maayong gabi sa tanan. So niining kagabhion, mga kaigsunan, we will continue on in our study, Jesus as the Way, no, series. So niining kagabhion, magahisgot kita sa sunod nga sumpay sa atong study, which is Jesus is the Way. And tonight, I will share to you that Jesus gives us a better life. No? So, sa dili pa kita mo padayon, I would like to thank the Lord sa improvement ni Brother Bio Olasa. No? He was being confined about 3 weeks ago or 2 weeks ago, something like that. 2 weeks ago, in a critical condition, but we were praying to the Lord na ang Ginoong hikap kaniya, no? So at this point, salamat nga adunay improvement nga might be today, tangtangan siya sa iyang tubo, no? Tungod kay intubated man siya, kay dili kaginhawa sa iyang kabalingon, no? I-intubate siya, pero at this time maayo ang result. So really God is a miraculous God. So praise the name of Jesus. Amen. Ug ang atong mga kaigsunan gina-pray last week, no? Natay mga kaigsunan nga na-confine to sa COVID nga problem. The whole family of Brother Archie, including Brother Archie, na hospital here, no? But ang iyang mother-in-law, ang iyang asawa, ang iyang mga anak, nakagawa sa hospital. So again, praise the name of Jesus. For sure, God is worthy to be praised. Amen. Maayo very as we call upon His name, God is there to answer our need. So He is the same yesterday, today, and forever. So salamat sa mga butang nga iyang gihimo sa atong kinabuhi, sa milagro nga iyang gihimo sa atong kaliwala. And also, doon na tayo igsuon sa Camotes Island. Yesterday, gidala sa iyang asawa sa hospital sa San Francisco, Camotes, tungod kay galisod o ginhawa. Kita gaampo kagahapon, and a few minutes after sa atong prayer, ang Ginoo nagahatag kaniya alibyo sa iyang kinabuhi, and doon na pagpasok
pati nga maarang-arang ang iyang paginawa. So we will continue on praying for Brother Stuart, no? Ito akong gikasal nga British nga national na na-confine sa San Francisco Camotes Island Hospital sa San Francisco. So atong iprayon sa pag-ampo that the miracle of God will happen and ang Ginoo mahimaya niining tanan mga butang nga atong ipaghimo. Amen. So praise the name of Jesus. Maayo gayud ang Ginoo. So sa dili pa kita mo padayon igsoon, mag-ampo kita sa Ginoo that God will bless us with His word and that God will open our minds to the truth of the gospel. Amen. So let's pray. Father, we thank you so much, Lord, for another time that we can study your word. Thank you so much, Lord God, for this opportunity that we have. And thank you, Lord God, that we're going to open our spirit to the things of the Lord. Thank you, God, for the word na among pagatunan karon nga kini makahatag og kalig-on, kalipay kadasig, ug ingon man tumong sa among makinabuhi. Thank you so much, Lord God, for your word. Thank you, Lord God, for another time that you have placed upon us that we can study your word. And thank you, Lord, nga kini mabutang sa matampo kapain sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong pagkahimuon. And thank you, Lord God, for your presence. In Jesus' mighty name we pray. Now, God's people will say, Amen. Okay, praise the name of Jesus. So now we will go over to our study. Jesus gives us a better life. Amen. Okay. So, salamat again niining panahon. We know Ginoo magatudlo ka nato and ang iyang Banal Espiritu Santo nagalihok sa atong taliwala. So, we dalaygo ng Ginoo. So, mga kaigsuonan, magtuon kita niini karon. This is a series of study about Jesus, which is the way to life. Amen. And now, Jesus gives us a better life. Amen. Ang Ginoo magahatag kanato og maayong kinabuhi. Diha kaniya makakaplag kita og maayo nga kinabuhi. Diha kaniya makaplagan nato ang dalan sa kinabuhi. Amen. So we will talk about Jesus. We will study about our Lord, and I know nga kini makahatag og kanang revelation sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magapadayag sa iyang kinabuhi sa atong taliwala og salamat nga siya magapamuhat og dagkong mga butang sa atong taliwala. Okay. As a intro, igsoon, in the preceding study we introduced the theme of Jesus the way. So, mao ni ang atong tema sa atong pagtuon nga si Kristo mao ang dalan, no? Galing nagaingon siya sa John 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So there is only one way. If we want to be with the Lord, there is only one way that we can come to Him, and that is the way of Jesus. Amen? Our religion cannot do anything sa atong kaluwasan. Ang atong religion nagtudlo lamang nato sa mga butang sa Ginoo nga diin maghatod ka nato sa kinabuhi. Amen? But Jesus is the way to life. So mao na ang atong pagsalig, pagtuo, ginahanglan nato mabutang diha kang Ginoong Jesucristo. Amen? So now we shall concentrate our attention on the subject, Jesus gives us a better life.
Mao ni ang atong pagatun-an karon mga kaigsuonan. So the popular goal of our generation is the good life. Mao ni ang atong niini nga generation ang atong tumong gyud nga aduna unta kitay maayo nga kinabuhi. Mao ni ang popular nga goal nato in our generation. Ang atong kinabuhi magpuyo kita nga maayo, ah mauswagon, no, ingon man ang atong mga panginahanglan kini nagtagbo tanan. So the popular goal of our generation is the good life. Now this dream is not new. Kini nga mga butang o kini nga mga damgo sa atong kinabuhi dili lamang kini bag-o. Amen. It has been the desire of every age and every walk of life, of teachers and philosophers, of kings and common men. Kini igsuon nga butang ang kining maayo nga kinabuhi dili lamang kini karon sa atong generation, but it has been the desire of every age, every walk of life, no? Tanan mga tao sa tibuok kalibutan. Now, but to the truly good life, Jesus is the way. To see how this is true, consider first that Jesus corrects our misconceptions. Ang Ginoo naga badlong kanato sa sayop nato nga mga panghuna-huna bahin sa pagkamaayo sa atong kinabuhi, no? Daghang mga butang nga sayop ang atong mga panghuna-huna niining maayo ang kinabuhi nga atong gustong kabuton. Now, what a good life means to many is about material prosperity, no? If you are in material things, naa ka niini nga mga butang, i-prosper ka niini nga mga butang, pagkaingon ka na nga naa ka sa maayo nga kinabuhi. And pleasure, mga butang nga makahatag kanimo kalipay sa kinabuhi. So makaingon ka nga naa ka sa maayo nga kinabuhi. Popularity, if you are popular, no? You are popular in every aspect sa imong kinabuhi, ikaw nahimong popular, no? So kini nga mga butanga sa kadaghanan mao kini ang ginatan-aw o gipangita. Material prosperity, pleasure, and popularity, no? Why many think this way? Nearly everyone would agree that two words sum up what a good life is all about. It means happiness and peace. Kung naa kay kalipay o naa kay kalinaw, then naa ka sa maayo nga kinabuhi. And many suppose material prosperity, pleasure, and popularity will bring us these things. So kasagaran, nagatanaw niini nga kining kung naa makabot nimo ang material nga mga utang o kalipay o popularidad, mao kini ang nagdala kanato sa kaayuhan o kanindot sa atong kinabuhi. But even a cursory observation reveals that most wealthy, high-living famous people are extremely unhappy and lacking inner peace. So kung ato lamang tan-aw, no, makaingon ka nga katong atong gisgutan kanang material positions, material prosperity, no, mga popularidad o kalipay, kalinaw, pleasure in life, asa ka gusto mo adto, makangadto ka because naa kay daghang kwarta nga magamit nimo, no? So happy na lang ka. So ang imong pagbati naa kay kalipay, naa kay kalinaw, makaingon ka naa ka in good life. But atong makita even sa atong observation,
reveals that most wealthy, high-living, famous people are extremely unhappy and lacking inner peace. So sa atong pagtanaw, pagsorbi aning tanan nga mga butanga, makita nato nga kasagaran nga daghang kwarta, popular sila, pero ang ilang kinabuhi dili malipayon. Ug kulangan sila og kalinaw inside of them. So, unsa man ang ilang material possessions, wala makahatag kanilang inner peace. Ang ilang pleasure in life, wala makahatag kanilang inner peace. O ang ilang popularity, wala maghatag kanila o kalinaw inside of them. No? So, Jesus corrects this misconception of having a good life. No? Ang Ginoo naga badlong kanato bahin niining atong sayop nga mga pangkuna-kuna. Kung naalang ka ani, then you are living a good life. So Jesus corrects this misconception. And he told there is more to life than material possessions. In Luke 12 verse 15, nagingon, and he said unto them, take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. So, from the mouth of Jesus himself, nagsulti, pagbantay kamo nga dili kamo maghinakog sa mga butang niini nga kalibutana. Nagaingon, for a man's life consisted not in the abundance of the things which he possesseth. Wala dini igsuon sa mga butang nga atong nakuptan karon. No? So ninyo ang Ginoo, magbantay kita. And beware of covetousness. Dili kita maghinakog niini mga butanga. No? For a man's life consisted not in abundance of the things he possesses. And he offers a peace which things of the world cannot give, and a joy which is complete and full. So Ginoo karon nag-offer kanato og kalinaw nga dili mahatag sa mga butang niini nga kalibutan, which is a joy complete and full. John 14 verse 27. Niyon nga, peace I leave with you. Niyon ang Ginoo. My peace, so ang kalinaw sa Ginoo, my peace I give unto you. Not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. So Ginoo igsoon naghatag kanato niining salabutan. Nga niining tanan nga mga butang sa kalibutan, dili kini ang tinud-anay nga kalipay nga atong makablagan. But we have to seek on that peace nga diin ang Ginoo mao ang maghatag. If you have Jesus, then you have the peace, the peace nga dili mahatag sa kalibutan. Muna ningon ang Ginoo, my peace I give unto you. Not as the world give it, give I unto you. So let not your heart be troubled, neither let it be afraid. These things have I spoken unto you, that my joy might remain in you. Unta ang kalipay sa Ginoo magpabilin sa atong mga kinabuhi, and that your joy might be full. Ang atong mga kalipay igsuon mapuno kita sa kalipay diha sa Ginoo. So ang kalibutan nag-offer niining tanan nga mga butanga, material possessions, no? Popularity and pleasure in life, no? But you know, kini nga mga butanga, kasagaran nga mga sapian nga mga tao, they were lacking inner peace sa ilang kinabuhi. Ang galing, dili sila malipayon. Nasa sila kwarta, pero dili sila malipayon. But you know, if you have Jesus, you have everything. Amen? So what the world cannot give, Jesus can. And how does He do it? Jesus leads the way to a better life. Ang Ginoo naghatag kanato og agianan
aron kita makakabot niini nga maayo nga kinabuhi nga atong makaplagan diha kaniya. By identifying and removing the real problem. So we have to identify and remove the real problem nga nakapabalda sa atong mga kinabuhi. What is the cause of so much unhappiness? What deprives so many of inner peace? Is it not things like immorality, theft, murder? Is it not things like coveting, deceit, envy, and pride? Such things destroy families, friendships, and property. You know, mao ni ang mga butang nga nakapabalda kanato, and we have to identify all these things in order for us to have a better life niini nga kalibutana. Now, what then is the cause of these things? Jesus declared the source to be the sinful hearts of men. So ang tuburan niining tanan nga dili ka wala kay maayo nga kinabuhi, kini gideklara sa Ginoo nga ang tuburan niining tanan nga mga butanga mao nga ang ato kunong kasing-kasing puno sa tanan nga mga kasalanan. So Mark 7:21-23 nagaingon, for from within, out of the heart of man, proceed evil thoughts, adulteries, fornications, murders, thefts, covetousness, wickedness, deceit, lasciviousness, an evil eye, blasphemy, pride, foolishness. All these evil things come from within and defile the man. Kining tanan mga butanga nga gisgutan sa Biblia, naa kuno kini sa sulod sa kasing-kasing sa tao, o mao kini ang nakapahugaw kaniya o nakahatag kaniya og dili pagkamalipayon. Even though you have money, you have pleasure in life, you have material possessions, but if you don't have Jesus, and if you have this problem of sin in your life, you are going to be igsoon kanang dili ka malipayon sa imong kinabuhi. So niini nga mga butang nga atong gitanaw, James, the Lord's half brother in the flesh, concurred with his diagnosis on these things. From whence come wars and fightings among you? Come they not hence even of your lust, that war in your members? Ye lust and have not, ye kill and desire to have, and cannot obtain. You fight and war, yet you have not, because you ask not. So mao kini ang atong makita sa mga butang niini nga kalibutana, and kini nga mga butanga igsoon tungod kay naa ang sala sa kasing-kasing sa tao, mao nga kini di kita makapuyo o maayo nga kinabuhi. So maho ginahanglan i-identify nato ang problem sa atong mga kinabuhi. And what has Jesus done to remove this problem? In Titus 3:3-7 nagingon, for we ourselves also were sometimes foolish, disobedient, deceived, deserving diverse lusts and pleasures, living in malice and envy and hateful and hating one another. But after that, the kindness and love of God, our Savior, toward men appeared. So sa atong dili matuon, sa atong pagka-disobedient, sa atong na mga butanga, nalingla kita sa mga butang sa kalibutan, ug tanan nga mga dili pagkamatarong, igsoon mao kini ang nakapa-divert sa atong attention toward worshiping the living God. Amen. But after that, the kindness and love of God our Savior toward men appeared, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and renewing the Holy Ghost, which He shed on us abundantly through Jesus Christ our Savior.
that being justified by His grace, we should be made heirs according to the hope of eternal life. So mauna mga kaigsunan, tungod sa iyang kaluoy, tungod sa iyang gugma, gipaabot sa Ginoo ang iyang pagkamatarong sa atong kinabuhi. Dili ang atong pagkamatarong tungod kay ang atong kagalingon pagkamatarong usa lamang kini ka mahugaw nga trapo atubangan sa Ginoo. Then He offers these things to us. Amen? Now we can have good life and we can have a better life in Him. Amen? So, na ato kay material possessions and you have pleasure in life and you are popular, but if you don't have Jesus, you will be unhappy. Naihawang sa imong kinabuhi. Amen? So, mao ni makigsunan, God offers to us His peace nga dili mahatag sa kalibutan. So, kining mga butang sa kalibutan, mahanaw lamang kini. Pero ang mga butang sa Ginoo, wala kini paghahanaw. Mao Ginoo nag-offer nini dinhi kanato because in Him we can have a better life. Amen? Amen? So, out of kindness na gayon, love, mercy, and grace, God through Jesus Christ has saved us and made us righteous in His sight. Nahimo kitang matarong diha sa iyang pananaw. And this took place when He experienced the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit, a reference to the act of baptism, in which one who believes in Jesus is truly born again of water and spirit, in John 3 verse 5. Yun niya, Jesus answered, Verily, verily I say unto you, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So ang symbolism sa water baptism mga kaigsunan, dili ni siya nga nibalhin ka og reliyon. You are only fulfilling what the Lord has said, no? Galing siya nagpabautismo in River Jordan. At the age of 30, he was being baptized by John the Baptist in the River Jordan. Galing si John the Baptist nagsulti nga dili ako ang ngayon mo baptize nimo, ikaw ang mo baptize ako Pero niingon ang Ginoo, sige lang, himuon talang ni tungod paghimo nato ani atong matuman ang tibuok pagkamatarong. So Jesus Himself submitted Himself to water baptism. What does it mean? Dili kini igsuon pagbalhin og reliyon, no? Kay ato manggod konsepto atong hunahuna sa water baptism is kung magpa-water baptize ka, nibalhin ka og reliyon, no? You are not transferring to another religion. This is the truth of the word nga atong makita dinhi sa pulong sa Ginoo. And water baptism is not sprinkling, no? Dili ni sprinkling, dili ka wilik-wilikan og tubig, then you are baptized, no? Dili. And if you submit to water baptism, gikinahanglan ka nga dako na ka, nakailan na ka og unsay maayo, unsay dautan, no? Because nagingon repent and be baptized, every one of you, no? Yang paghinulsol o pabautismo. So, kinsa may mohinulsol katong mga tawo nga dagko na, kay balo na unsay maayo, unsay dautan. Mao ni at the age of 30, because 30 years is the age of maturity for a Jew. So, kung edad ka 30, mature na ka according to the Jewish nga customary, no? So, you are mature at the age of 30. There is ato at the age of 21 sa mga lalaki and at the age of 18 sa mga babae. So, kanang mature na ka ana nga mga idara. Pero sa mga Hudyo, 30 years old is the age of maturity for a Jew.
Mao pagka 30 years old si Jesus ni submit into water baptism by uh, John the Baptist. So ang water baptism sad is sa ako na ginaingon, you are not transferring to another religion but you are fulfilling the all righteousness. You are fulfilling all righteousness. Nag-ingon sa Bible. Amen? And water baptism is underwater. Baptism comes from the Greek word baptizo, which means underwater. You are going to be submerged underwater. And that is symbolic of dying to sinful men. Meaning imong gilubong ang imong karaan nga pagkatao. Paghawas nimo gikan sa tubig, bag-o ka na nga binuhat. So you are being born again in the kingdom of God, no? And again, lahi na sab ni nga butang mayon ta nga born again is a religion. No, born again is a relationship. Maayo na ka og relasyon sa Ginoo, kaniadto layo ka sa Ginoo, na separate kita sa Ginoo. But when you are born again, you are being connected to the Lord again, no? So nabag-o ka diha sa gingharian sa Ginoo, kini nga lawas pagkatao nato nataw kita sa sala. Then when you are being born again, ang imong karang nga pagkatao imong gilubong dito sa tubig. Mao sana ang symbol sa water baptism nga gilubong ang imong karaan nga pagkatao. Paghawas nimo gikan sa tubig, bag-o ka na nga binuhat. Amen? Mao sab na sa usa ka tawo nga patay sa body physically. So dili lang na nimo ibutan diya sa ibabaw sa yuta, di wilik-wilikan nimo yuta. Kung maglubong ka usa ka tawo nga patay, kinahanglan mo kalot yung ka ilalong sa yuta. Kay manimaho na og imo lang ng sagdan diha sa ibabaw. So mao na ang water baptism, kay kinahanglan itunlod ka ilalom sa tubig, then mohawas nimo, bag-o ka na nga binuhat. You are now a new creation in God. So Jesus answered, Verily, verily, I say unto you, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So gikinahanglan gyud ta mataw pag-usab. Tungod kay kung dili ta mataw pag-usab, di kuno ta kasulod sa gingharian sa Ginoo. Na gusto man ta makasulod sa gingharian sa Ginoo, gikinahanglan ta mataw pag-usab. We must be born again. Amen? So mao ni mga kigsunan, in other words, Jesus removes the problem of unhappiness and a lack of inner peace by first removing the cause, which is sin. But there is more, niini, by teaching us to seek new goals in life. So dili lamang ka na igsuon nga ato lang gi-remove ang sala sa atong kinabuhi, but naa saday pagpanudlo nga diin mo kamin ang bag-o nga mga tumong nato sa atong kinabuhi. So katong mga butang nga nilabay na ato natong ginalubong, ato natong gikalimtan niya karon ang mga bag-o nga panghuna-huna. Amen? And he warns of the folly of seeking after riches. Ningon ang Ginoo diri nga usahay gusto nato nga dali ra ta mo nato, no? Madaghan ta kwarta, no? But you know, he warns of the folly of seeking after riches. Matthew 6:19, nagaingon, lay not up for yourselves treasures upon earth, where moth and rust do corrupt, and where thieves break through and steal. Ningon ang Ginoo, ayaw kuno kamo pag tigom o bahandi dinhi sa yuta nga diin kini pagka tayaon, kini madugta, no? O galing na ay mga kawatan nga mo break in and mo steal sa atong mga bahandi. No mao na niyo ang Ginoo nga dili mo maglay og treasures upon earth,
nga kini mangutang nga manghanaw lamang o galing kawaton, no? They are perishable. They are open to teeth. Amen? And He teaches us to put our treasure in heaven. Yun ang Ginoo, atong ibutang ang atong mga bahandi dito sa itaas, dito sa langit. So nga atong tumong mga kaigsunan in this life nga we have to put treasure in heaven. Muna, daghan to kag kwarta, pero kay kwarta sa langit, magun sa imong kwarta din sa yuta, ang mahanaw raman ni. Ikamatay nimo, di man na nimo madala. So ang Ginoo nagatudlo kanato nga magbutang ta og bahandi dito sa kalangitan. You but lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust do corrupt, and where thieves do not break through nor steal. Where it is imperishable, and where it is secure. Kini igsoon aduna kay kasiguruhan niini. 1 Peter 1:3-5 nagaingon, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who is according to His abundant mercy, has begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. So mao na magigsunan. Bulahan kuno kita, malipayon. Blessed means happy. No? Mabulahan kita diha sa Ginoo kung ang atong bahandi ato lamang ibutang sa mga butang nga tuwa sa kalangitan. Amen? And He does go about laying up treasure in heaven by living for Jesus even under the most adverse condition. So, magpuyo kita diha sa Ginoo bisan sa kalisod sa mga butang nga atong na bagtan karon. Ilabi na niining atong giatubang nga ongoing COVID problem na nakita sa ika-unong kabulan, no? Hapit na mo tuig kining COVID nga virus. So even we are living in this adverse condition, igsoon, if we only put our trust in the Lord, we can have a good life. Bisan pa man kita nagatubang og kalisdanan karon, if you have the Lord, naa ka sa maayo nga kinabuhi. Niya, blessed are ye when men shall hate you, and when they shall separate you from their company, and shall reproach you, and cast out your name as evil for the Son of Man's sake. Ngayon, ginumabulahan ko na kita. Meaning, aduna kita'y maayo nga kinabuhi. Bisan pa man ang uban ng mga tao persecute ka nato, nag-BBI ka nato, tungod kay nagsige kita o wali sa pulong sa Ginoo, na yung mga tao nga ingon ana nga BBI-yon ka, no? Mao na nga bisan pa man ang atong kabalingon nga mga hinigugma sa kinabuhi, no? Atong mga kaila, atong mga barkada, usahay BBI-yon kita. But if you have the Lord, so na kay maayo ang kinabuhi. Yun diya, rejoice ye in that day, and live for joy, for behold, your reward is great in heaven. For in the like manner did their fathers unto the prophets. So, niatong unang mga panahon, ang mga propita, ang mga nagsulti sa pulong sa Ginoo, ginabiay-biay sila, galing ginapatay sila. Ginalutos sila, no? Ngayon ang Ginoo, rejoice ye in that day, and live for joy. Kung ikaw lutuson, kung ikaw biayon, tungod sa ngalan sa Ginoo, then ang iyong Ginoo rejoice, kalipay. Tungod kay, your reward is great in heaven. Ang ato kunong reward, dako dito sa langit. So by following His teaching, for example, 6:35 in Luke, but love your enemies, and do good, and lend, hoping for nothing again, and your reward shall be great.
Niyo diha nga huma ang imong kaaway, maghimog maayo, magpautang ka pero dili nimo tubuan, no? And your reward shall be great, and you shall be the children of the highest. For he is kind unto the thankful and to the evil. By giving us what we do not expect, ang Ginoo maghatag kanato o mga butang nga wala galing nato gi-expect or gitinguha o moabot ba sa atong kaliwala. Once we learn not to make material things, pleasure and fame our goals in life, but to instead make following Jesus and His teaching our goal, He then provides us an expected portion of these very things. So ang Ginoo igsoon, nagkakita siya sa itong mga panginahanglan. Makurat ka lang nga kini moabot sa imuha. No? For sure ang Ginoo maghatag nato o maayo ang kinabuhi. Material things for those who put God first. Naging diri nga kung unahon lamang nato ang Ginoo, kining tanan nga mga butang idugang na sa Ginoo. So let's do first working the works of God, moving towards sa mga butang sa Ginoo, dili sa mga butang sa kalibutan, because all these things mahanaw lamang. Muna ingon ang Ginoo Matthew 6:33, therefore take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall be clothed? For after all these things do the Gentiles say. For your heavenly Father knoweth that you have need of all these things. But but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kining tanang mga butang, kung ato lamang unahon kuno ang gingharian sa Ginoo, kining tanang butang atong panginahanglan, idugang kani sa Ginoo sa tuwa. Amen? Ang Ginoo maghahatag kanato sa unsay atong mga panginahanglan if we only seek His kingdom first. Amen? So, kining tanan mga butang, ang Ginoo mudugang ranini sa atong taliwala. Then Peter began to say unto him, lo, we have left all and have followed thee. And Jesus answered and said, verily I say unto you, there is no man that has left house or brethren or sisters or father or mother or wife or children or lands for my sake and the gospels, but he shall receive 100-fold. Amen? Now in this time, karon nga panahon, niya pagkasalibutan, tagaan na ka sa Ginoo 100-fold back or return sa unsa imong ginahimo diha kaniya. Houses, kinahanglan kag balay, Ginoo maghatag kanimo niini. Brethren, kung ikaw ginalutos sa imong mga barkada, karon tagaan kag bag-o nga mga higala. And sisters and mothers and children and lands, with persecutions and in the world to come eternal life. So amo nga kinabuhi nga walay katapusan. Amen? So for sure ang Ginoo nagahatag kanato, nag-offer kanato mayo ang kinabuhi. So why not giving your life to Him? Amen? Hallelujah. Praise the name of Jesus. Pleasure that is full and inexpressible. Mga butang igsoon atong kalipay nga dili nato malitok sa mga pulong. These things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full. Gusto sa Ginoo nga atong kalipay mapuno kita sa kalipay sa Ginoo. Whom having not seen you love, in whom thou now ye see Him not, yet believing, yet rejoice with joy unspeakable and full of glory. Amen? So fame that lasts forever, money, when Christ, who is our life, shall appear, then shall ye also appear with Him in glory. Tungod kay ang Ginoo balik siya pag-usab, pagkuha ka nato, kung magpakita ang Ginoo, then kita usab makikauban kaniya diha sa iyang kahimayan.
And when he shall come to be glorified in his saints, and to be admired in all them that believe, because of our testimony among you was believed in that day. Wherefore also we prayed always for you, that our God would count you worthy of this calling, and fulfill all the good pleasure of his goodness, and the work of faith with power, that the name of our Lord Jesus Christ may be glorified in you, and ye in him, according to the grace of our God and the Lord Jesus Christ. Amen? So, grabe kaayo ang Ginoo mo kaigsuonan. So, kung mapakita ang Ginoo sa pagkuha kanato, then we also appear with him in glory. And in the very exercise of believing for Christ and following his example, we find peace and happiness. Makakita gyud kita og kalinaw og kalipay diha kaniya. So after he had washed their feet and had taken his garments and was set down again, he said unto them, Know ye what have done to you? Ye call me Master and Lord, and you say, Well, for I am. If I then, your Lord and Master, have washed your feet, you also ought to wash one another's feet. For I have given you an example, that you should do as I have done to you. Verily, verily, I say unto you, the servant is not greater than his Lord, neither he that is sent greater than he that sent him. If ye know these things, happy are ye if you do them. So mahimo kuno kitang magmalipayon kung unsay gihimo sa Ginoo ato sab sundon nga ato sang himuon. So unsa may ginahimo sa Ginoo? Ang Ginoo nahimo siyang servant of all. No? Galing iyang limpyuhan ang mga disciples sa ilang mga tiil. Gihugasan niya sa tubig. No? So, if we serve the Lord by serving other people, then nagingon ang Ginoo, if you know these things, happy are you if you do them. Mahimo kuno kitang magmalipayon kung kini atong ginahimo. Amen? So what can give us happiness? By doing the works of the Lord. Mao kini ang maghatag kanato tinud-anay nga kalipay. Mao na mga kaigsuonan, continue on serving the Lord, preaching His word, sharing His gospel to other people. People will know the Lord and they will come to the Lord. Then you will be happy. Seeing these things, you will be happy. For sure, ang Ginoo naghatag kanato niini aron kita makahibalo nga ang kalibutan, mga butang sa kalibutan dili ang tinud-anay nato makuptan ang kalipay. But kung na ang Ginoo pagbuhat sa iyang pagkamatarong, na ang tinud-anay nga kalipay. For sure God will give us a better life. Amen? So know the word blessed, truly happy in these verses. Unsay ato makita? Ang tinud-anay nga kalipay makaplagan lamang nato diha kaniya. So, mao ni makigsunan, in conclusion, the world sets before us goals which many people cannot achieve, and even if achieved, often do not satisfy. Kining tanan nga gi-offer sa kalibutan nga mga butang, kung kini atong madawat, or kung dili nato madawat, dili kini makahatag og satisfaction sa atong kinabuhi. Ningon ni, he that loveth silver shall not be satisfied with silver, nor he that loveth abundance will increase. This is also vanity. Mga kawangan lamang kuno kini, mga kaigsuonan. But Jesus places before us goals which can be achieved, and that do satisfy. Ginoo naghatag kanato og tumong sa atong kinabuhi, nga maghatag kanato og kalipay o satisfaction sa atong kinabuhi. All can store up treasure in heaven. Mao kini nga magabutang kita og bahandi dito sa langit. All can live for Jesus. And if there is any doubt
that doing these things lasting happiness and a much better life even now. Just look in the individual, you may know who is truly following Jesus. Makakita kay igsoon, kini mga tawhana, malipayon din sila. And outwardly, they may be suffering persecution, social ostracism, or physical illnesses. Siguro kay mga tawhana naaniini nga mga butang nga ilang nabagtan. Naa sila'y physical nga illness or naay persecution ng mga butanga o social nga mga butanga na separate sila. Amen? No, but even then, they still have that joy that is full, that peace which is unspeakable. If you are not happy, if you are not at peace in your heart, if you are looking for a better life, why not not let Jesus be the way for you? So atong tagaan og lugar ng Ginoo sa ato mga kinabuhi. Tungod kay diha kaniya makaplagan nato ang maayo nga kinabuhi o kalipay nga atong gikinahanglan. Amen? So let Him take care of your problem of sin, which is the true cause of unhappiness in life. Let Him be your guide in giving you new direction in this life. And let Him be your key to the good life. Siya ang Yahweh sa maayo nga kinabuhi. Amen? So as Jesus Himself said, I have come that they may have life and that they may have it more abundantly. Sa Ginoo mingari siya aron kita kuno makakaplag og kinabuhi o kinabuhi nga madagayaon kayo. So, praise God. Maayo kayo ng Ginoo. Amen? So, ang kalibutan nag-offer og daghang mga butang, but kining tanang mga butang nga kakawangan lamang. But God is offering us good life, which we can have in the Lord Jesus. So, ningon siya, I have come that you may have life and that you may have it more abundantly. Amen? If you have Jesus, you are living abundant life and a better life. Amen? Praise God. Amen. Thank you. So, salamat niini nga study nga atong ginatun-an mga igsunon. This is a series of study that speaks about the Lord Jesus, and for this, we can have a better life if we have Jesus in our life. Amen? So magampo kita makigsunan, and we thank the Lord for another time nga iyang gihatag kanato. Salamat sa iyang gihimo. Salamat sa iyang pagkamaayo ug salamat sa maayo nga kinabuhi nga iyang gihatag kanato mga kaigsunan. Praise the name of Jesus. Amen. So mag-aampo kita mga kaigsunan, and we praise the Lord nga niining adlaw karon nakaplagan nato ang mga pulong sa Ginoo na pilin sa among makasing among kining pagapuyan dalangan to sa uban kapuy o maayo ang kinahanglan. Lord, teach us, Lord, these things. Lord, bless kita. Let your name be glorified, and let your name, Lord, be exalted. All these things, Lord God, we pray and ask in the mighty name of Jesus. And all God's people will say, so mga kaigsunan, thank you so much for giving your time with me for this 1 hour of study. We praise the Lord for His Spirit na nagatudlo ka nato, nagahatag ka nato og direksyon sa atong mga kinabuhi. So again, I would like to say thank you and God bless everyone,
kini inyong pastor, Pastor Don Francisco, manamilit na hangtod sa sunod Biyernes o sa umaabot nga Domingo, ako makikauban kaninyo niini nga page sa atong page on Facebook, and this one will be uploaded on our Way channel to Way channel in YouTube. Amen. So kung ikaw igsoon na nakadungog niini nga mga pulong, please click like on our page and subscribe to our YouTube channel, The Way channel. Amen. And God will richly bless you. So maayong gabi sa tanan, ug ang Ginoo magapanalangin kanato mga kaigsunan. Till next time, and see you again next time. Amen and amen.